Kuan ba? Nailangan pa sa hero. What like jeep? Abot ang jeep. Pag abot sa jeep. Puno na dito. Puno na yun. Kaya na pa sa hero. Larga jeep. Plate na yun. Sa hero. Plate boss. Hanang driver. Uy! Tibok 200 man yun. Huwag kasukli. Ingong itong nga plate. Keep the change. Hindi mo na sukli boss. Nars ko. Bago pasar. Board. Tanaw yung mga tao eh. Sa hero. Sunod lang sa hero. Plate tip. Itihatag ni 500. Samot sa driver. 500 samot. Sukli ani. Ingong po itong plate 500. Hindi mo na sukli boss. Apil lang plate ng nurse. Siman ko. Bago pa naog barko. Tanaw niyo yung tao. Grabe sa iyo. Tanaw niya yun. Siga mata nurse yun. Pagsunod plate sa hero. Plate niyo. Lago kayo. Busot-buslot pagkasunis. Hatag ni Skalibo. Plate boss. Skalibo. Grabe. Huwag kita kasuklian eh. Hindi mo na tayo sukli boss. Apil lang plite ang nurse kang siman. Kanita na pa sa hero, plitihan ako. Gikan ko tang hantakan. Harian kawalo.